December 28, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikanapulog 5 ka tuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea, si Herodes mao'y nagmando sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Traconite. Si Lisanias mao'y namunuan sa Abilena, ug si Anas ug si Caifas mao'y mga pangulong pari. Niini gayong panahona ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga Awaaw. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, "Hinulsoli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios." Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang kasulatan. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agianan, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang mga naglikolikong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan, ug makita ang tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.